Mayong adlaw mga bata. Welcome sa ato ang unang leksyon sa Quarter 3. Akong gilauman nga mahibaw-an ug makatunan ninyo ang mga musunod human niini nga atong leksyon. Paghulagway sa posisyon sa usa ka butang, sumala sa posisyon sa laing butang. Tan-awa kining litrato. Basaha og kumplituha ang kapahayag. Pinaagi sa pagbutang sa hustong pulong nga naghulagway sa posisyon sa maong butang. Ang manika naa sa blank sa blank. Unsa man ang inyong tubag niini? Ang manika naa sa ibabaw sa lamisa. Sakto ba ang inyong tubag? Ikaduha, ang giraffe naa sa blank sa blank. Unsa man ang saktong tubag niini? Insakto. Ang giraffe naa sa wala sa lamisa. Sakto ba ang inyong tubag? Giunsa man ninyo kini pagtubag? Okay. Ang paghulagway sa posisyon sa usa ka butang mas daling mahibaw-an kung kini adunay reference object. Sa litrato nga ako ang gipakita ninyo mga bata, ang lamisa mao ang reference object sa paghulagway sa posisyon sa manika o dal. Og ingon man sa kaduha nga litrato, ang lamisa usab mao ang reference object sa paghulagway sa posisyon sa giraffe. Angay usab nato katunan ang mga pulong nga pangdugtungan o preposisyon sa paghulagway sa posisyon sa mga butang sama sa ibabaw. Sa ilalom, sa luyo, sa atubangan, sa wala og sa tuo. Lantawa kining mga litrato. Unsa man ang butang nga anaa sa atubangan sa lamisa? Insakto, ang bag ang naa sa atubangan sa lamisa. Unsa man ang butang nga inyong makita nga anaa sa ilalom sa lamisa? Insakto, ang butang nga makita sa ilalom sa lamisa is ang bula. Karon unsa man ang butang nga anaa sa wala sa lamisa? Insakto ang inyong tubag. Ang giraffe anaa sa wala sa lamisa. Unsa man ang butang nga anaa sa tuo sa lamisa? Ang butang nga naa sa tuo sa lamisa mao ang usa ka tanom. Unsa man ang butang nga naa sa luyo sa lamisa? Tan-awa gyud pag-ayo. Very good. Ang butang nga naa sa luyo sa lamisa mao ang Christmas tree. So, ang Christmas tree ang naa sa luyo sa lamisa. Niining litrato mga bata, ang lamisa gayud ang atuang reference object. Aron mahulagway nato ang posisyon sa usa ka butang. Importante ba nga mahatag nato ang insaktong posisyon sa usa ka butang, tao o mananap?
Importante gayud nga mahibaluan nato ang insaktong posisyon sa usa ka butang, mananap o tawo aron sa ingon dali nga matuuran nato kung hain kini na butang. Unsa man ang gamiton aron mapadali ang paghulagway sa posisyon sa maong butang? Insakto ang inyong tubag. Gamiton gyud nato ang reference object aron dali nato mahatag ang posisyon sa usa ka butang.